Paps. Patambaya sa kusyon yung payag ni Paps, be. Patay layan dito sa balay, oy. Unsa na makabing mura na makaglatagaw bisag asa na makamutambay. Nah, hasol kito sa balay, Paps, oy. Daghan kayo mga babae sa pamisitas ko. Daghan na may nakagusto sa kuha, oy. Si kinsali mo gugukod sa kuha ba? Matay bing. Unsa man gid sekreto nimo bing? Pakiskisa ko si mong kuko be. Nah, paghilom ni Paps, oy. Sige na tuo ka, Paps. Nga sayon na rin kayong tanga, Paps. Nga gugurog babae. Tinga, bito ko, Paps, oy nga. Tingnan ko saktong gwapo. Anong gugukuron mo ko ng babae, oy. Sayon kalami ras feeling anang babae na mo munisita si mo. Ah, pastilan, Paps. Kapoy kay siglikay-likay, Paps. Ganahan di ka matubang ang mga babae nga tan-ano wa ka ganahe. Matay lason mapugay ka. Pero bing, matay murag maog din nakakuan si mo sex appeal ba kanay mong dangas diri oh. Tay ba makaluko mo ka, Paps, oy. Ug na babae pa ka, Paps. Siguro gugukod mo ka sa kuha. Saba diya, og na babae pug ko. Di pug ko mumisita si Moy kaya hay gani mo. Uy, Jessie! Ay! Nasa bing day na paploy! Alam mo rin na si Paploy, gwapo kasi ba? Paploy! Nasa abing diha? Patay ni mga bayot bing. Patay. Ina nga wala ko. Wala si abing driot, panguli lang mo. Ay, kote ka, Paploy. Nakita na ko sabing da ganina. Nag-istorya mo. Hi, Paploy. Mga yam ka sa kuha, di ka magmahay ba? Kay tutuyon giti ka. Kabigkaon ko ni isa ka bayot o lami apangahon ay. Basta, Beshi. Si Abing ako, ha? Utang ina. Wa ka kabayan ng pangistorya. Mas laki ba magkikagnaong sa kuha? May pagmanguli mo dito. Tanawang panahon no, naglai na kay nang gawas day mo. Grabe naman ni Paps, oy. Pati mga bayot, Paps. Gugukod na mas kuha. Panumbaga na ko, Paps, be. Hoy mga bakla! Manguli mo, panumbagon ta mo. Halaka, uy, bet na kasi ba, pero malito man. Tara na, uy. Tara na. Suwang, anak, ay. Taas na suwang. Pasi malagi mo. Tagsaan ta mo kumoron. Ito na, himpasin na sila, Paps. Wala na. Alay na, rosa dia. Samungka ni mo ka kauban bing ay. Paps, pasensya sa kay Paps, ha. Matay makahasol ko si Muhaba. Matay ang gigugukod na ko nila. Patay yung hasulan ni mo bing ay nagbalik diri ha. Ayo! Naanapod. Sus, Ginoo ko ni mong tumbuya ka. Paps! Unsa man tumboy? Nasi abing diha. Wala nga naman. Unsa day tuyo nimo? Manguyab ko nga abing ba? Andam ko magpakababae para sa iya ha. Sus, Ginoo ko ni mo charmi. May pagmatuog ka dito sa inyo para matubo ko na imong ipon. Grabe po nimo Paps. Oy, dili man ikaw akong panguyaban sa abing man. Paps, paniar gustong boy diri, Paps. Ina makilistorya ko. Sige bing. Ay, charmi. Ate ka bitaw to na bitaw si abing diri oy. Patundo ka niya diri kay mag-istorya na sa imo. Ali, Sure ka? Naa man lagi na si abing dira o. ali na. Sus, pakit cute pamangkade ay. Maram ka cute. Ayo, sunod diri oh. Nya bing, humana? Tara, pasis ako, Paps. Sige bing. Nanguyab raman ta ko sa iya. Gisumbag manungon niya. Gusto ba ka makakwarta nga dalira? Magdula na ta og una game. I-click ang link na sa comment section og i-download kini. Gawas dia lagi ng register. Kung wala pa kay account, i-click ang register and butang nimong contact number, password, referral ID o verification code. Pag sulod mas dula na nakalibre nga frequency dira nga pwede mo experiment og dula. Daghang ka pila nga dula da na Dragon Tiger, na color game, color lang pinoan. The best dula onda mo nang Minds. Likayan lang nimong bomba para nindot yung pangwarta pananglitan. No rotten frequency dira nga gusto pa ka madula, i-click lang plus sign sa taas. Mamili na ka 100, 200, 500, 1,000 Gcash lang gamit. Pananglitan, daugan na pud ka. Na gusto ka mag-withdraw, i-click lang withdraw sa baba, Gcash lang ang gamit. Unsa pa yung madugayan? Magdula na ta og una game.